May gabi na itong tanan. Sa masagyapon, ano yan nasab kita sa pagpamati sa pulong sa Dios. O sa kanunay ako manghinaot nga kamo namati sa sulod sa inyong panimalay na amo kanunay sa maayo nga kahimtang madasigon nga mamati sa pulong sa Dios. O binagabasa bay noon sa kasulatan. O ako manghinaot nga ang Dios mag-abri sa tagsatag sa nato kasalabutan nga mamati karon aron masabtan nato ang mga mensahe nga ato ang pamation. Kay nasayod ta nga wala tay mahimo kung dili na siya itugot sa Dios. Ang Dios mo'y nagabuot sa tanan, nagausisa sa atong kasing-kasing, ug nagtan-aw siya sa mga tao nga angayan nga mahimong makasulod sa gingharian sa langit. Ug nasayod na tao og unsa ang mga gibuhaton ana. Ug mo nang gikinahanglan nga ang tao mamati aron kanunay mapahinumduman ang atong hunahuna o malig-on kayo kanunay magmalig-on sa ato ang pagtuo. Kay gawas aning kasulatan, wala na lain nga makatudlo nato kini mo'y maghatod nato kaluwasan ngadto sa pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Mao na ako manghinaot nga kamong tanan madasigon nga mamati, ilabi na kun ikaw mao pa imong pagkabati ni mga programa. Mao na ni panahon nga maabri ang imong salabutan o masayran nimo kung usa ba ka sa mga tinawag sa Dios. Ug nangatawag nahibalo na ta ang nagatawag sa iyang katawhan kining maayong balita. Mao ni nagpili o nagtawag. Mao na nga ang pagpili sa Dios dili sama sa tao nga magpili nga sa hitsura may tan-awon. Tungod kay ang Dios dili magtan-aw sa atong hitsura kundi ang tan-awon sa Dios ang atong kasing-kasing. Mao na kung makita sa Dios nga ang ato ang kasing-kasing dunay pagtuo, dunay lig-on nga pagtuo, matinud-anon, mao na nga ang Dios mo padayag sa mga tao nga matinguhaon kaayo sa pagkabot niya na. Ug mao nang ato ang angayan nga hibalan nga dili kita pwede makapakaron inon at ubangan sa Dios. Mahimo nga makaangkon-angkon ta. Mahimo nga makaangkon ta nga kita Kristohanon. Pero sa Dios dili kita makalimbong. Mo nag-iingon sa Galacia, ayaw limbongi ang imong kaugalingon, ingon nga makalimbong ka sa Dios. Kay dili gyud ta makalimbong sa Dios tungod kay ang nasayod man ang Dios sa tanan. Mo na nga ang Dios ay nakaila sa iyang katawhan o kay magpuyo man siya ngadto sa iyang mga tao nga dunay mga pagtuo unya may patik nga Espiritu Santo. Sa unsa nga paagi nga mahimong may patik ang tao? Pinaagi sa pagtuo aning maayong balita. Kay ug dili gani mo tuo ang tao ani. Dili gid makasabot. Kaya ang gahom sa pagtuo, dako kayo ang gahom sa pagtuo. Mao ni hinungdan nga angayan ang tao masayod ana. Mo nang kinahanglan gyud mapakisayon mo basa sa kasulatan. Kay masayod ka sa kamatuoran ug ang kamatuoran mo ay maghatag kanimo og kagawasan. Kung nana ka sa kamatuoran, gawas nun ka tanan, walay balaod nga makadumina nimo. Kay ang mga tawo nga espirituhanon dili sama sa mga kalibutanon. Ang mga anak sa Dios mabatunan pod ang kinaiya sa Dios. Dili na magpakasala ang anak sa Dios tungod kay ang kinaiya sa Dios anaa naman kaniya. Mo na nga dili na ilalom sa balaod. Ug dili na kinahanglan magtuman sa balaod kay ang mga tao, ang mga matarong dili na siya ilalom sa balaod o gawas na sa balaod. Ug ang tanan nga nahiusan ni Kristo gawas na sa balaod, patay na sa balaod sa sala, o ang balaod dili na mo ay nagdumala. Sumala sa kasulatan, sa wala pa moabot ang pagtuo, nabilanggo kita sa balaod. Apan karon nga niana ang pagtuo, ang balaod dili na mo ay magdumala sa tao. Kung dili, nanata sa espiritu, kay ang balaod nga sinulat, magpahamtang og kamatayon. Katong sinulat nga naa sa papan nga bato, nagpahamtang to sa kamatayon kay
Kadto nga balaod sa panahon sa Israel, ang makasala adto mapamatud-an sa duha o tulo ka saksi, patyon sa walay ko kaluoy, pinaagi og bato. Mao to nga balaod. Mao to nga balaod nga ang balaod nga sinulat makapatay apan ang iya sa espiritu maghatag og kinabuhi ug naatar karon sa espiritu. Ug mao nang ang mga tawo nga may pagtuo nga may hugot nga pagtuo matinud-anon mo na gitawag og mga espirituhanon o mo na Kristohanon. O mo na makaambit sa gingharian, makasulod sa gingharian kung magpadayon na hangtod sa katapusan. Kay sumala sa kasulatan, gisulti man na sa Ginoo na kanang sa Mateo 24 na mudagsang ang kadautan, mabugnaw ang kadaghanan, apan ang mulahutay mo mga luwas. Mao na nga kung kita nagahupot mo ta sa pagtuo, do na kanay pagtuo. Ayaw gyud pagsimang aning kasulatan. Kini gyud barugan sa tao kay mao ni maghatag nato paglaom. Kay kung dunay musukway ang Dios dili gyud mahimuot. Mao na sa hinungdan nga nganong gisulat ni. Tungod aron ta masayod, matudluan ta ug unsaon pagkinabuhi. Gitudluan ta, gigarantiya sa Dios ang tanan. Pagkamatarong o may paglaom nga makabaton o kinabuhi nga dayon. Sumala sa nasulat. Muna nga, sama kanimo kung maupay imong pagkabati, panahon na nga magatuki ka ni. Kay dili tanang tao magsulod sa gingharian, dili ang tanang nagtawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili kadto lamang nagtuman sa kaubuton sa akong amahan. Nasayad ka kay ako makabati man jud ko nga daghang kay mo sangpit og Ginoo. Halos ka na yung mga tao nga mo istorya kada tumoy sa istorya Ginoo. Yun na. Kay dunay mga tao nga akong maatubang muhiskot og Ginoo. Muna nga gikinahanglan nga masayod ka. Muna nga akong ikatubag nila. Kinahanglan jud ka mutuki ka sa kasulatan kay tuluan ka. Kay kitang tanang tao wala kita masayod sa kamaturan. Mahimo lang ta magsunod-sunod sa tao. Sama na ko, wala ko makabasa aning kasulatan. Dili gyud ko masayod sa kamaturan. Kung ka nag-ingon nga walay tinabunan nga dili mabuksan o walay sikreto nga dili mabutyag. Muna nga ang tao kung mubasa ka sa kasulatan unya, may hingpit ka nga pagtuo. Masayra ni mo na ka ng mga butanga nga giskutan. Nga walay sikreto nga dili mabutyag. Munang sama sa akong gikaingon sa nangagi mga adlaw nga mao na makabaton jud ka og paglaom sa kinabuhi kay kun wala ko basa dili jud ko masayod aning maong kamatuoran o wala ko ni madungog ni bisan kinsa nga mga tao nga ako ang napamati. Mao na nga ngano di nga nag-ingon ang kasulatan nga bulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa naisulat. Kay mabulahan ka gyud. Mabatunan nimo ang kalinaw sa kinabuhi. Mabatunan nimo ang kinabuhi nga espirituhanon. Dako kayo og kalainan sa kalibutanon nga panghunahuna. Kay kung naata sa kalibutanon nga pangisip, gubot ang atong hunahuna kanunay ta mabugatan. Ilabi na sa mga pangandoy sa kinabuhi. Kaning mga ambisyon, kaning kasina, mao nay makapabugat sa tao sa atong hunahuna. Kaya mo nag-iingon sa Santiago nga ang mga kailibgon o mga pangandoy sa kinabuhi mao kini nakig-away kanunay sa atong kalag. Mao nang mabugatan ang tao. Tungod sa mga tinguha nga gusto masapian, mao nang makabuhat sa gusto nga buhaton basta lang makakwarta ang tao. Ingon na. Pero sa mga katawhan sa Dios, lahi ang makita nimo masayran man nimo nga kung naana ka sa kamaturan, may balo ka nga ang atong kinabuhi aning kalibutan na lumalabay lang. Kung mao na nga gitudloan kung saon pag kinabuhi. Kay kung ang atong paningkamot aning kalibutan na pulos lang mga pangandoy, pagkabot sa mga butang nga atong gitinguha, sama na nga moasinso, gusto nga moasinso sa pagpuyo. Inana kanunay kitang tanang tao, inana ang ato ang
mga ambisyon pangandoy sa kinabuhi. Gustong mahupot og mga kinaadman. Dunay mga tao nga gustong mahupot apan dili makabot tungod kay wala may ikagasto. Og doon na po uban nga dunay ikagasto pero ang uban wala po'y tinguha mo na nagkalain-lain gihapon ang sistema sa kinabuhi. Muna nakita nako ang kahibalo aning kanang mga kaalam mga profesyon bihir-bihir na sa kalibutan. Naara na din sa kalibutan, dili na magamit nato sa mga espirituhanon nga pamaagi. Dili magamit sa mga espirituhanon nga mga butang. Kay ang kalibutanon nga panghunahuna, dito ra medyo kakanunay sa kalibutan og maghiskot og partig Dios. Moingon nakailag Dios. Pero unsaon man yung pagkailag hingpit sa Dios kung dili ka magtinguha na. Kay wala gid tawo nga makakaila sa Dios. Pinaagi sa tawhanong kinaadman. Di kita kaila sa Dios. Unya ang kanang mga tawo nga walay pagtuo mo na nga ilang mabasa pero dili gid sila butuo. Mo dili sila kasabot. Mo ni kalainan. Kay tungod sa mga tinguha garbo pag-indigay mao ni ato ang kinabuhi aning kalibutan. Pag-indigay mao na siya mahitabo. Ug mao po ni mabasa din sa kasulatan nga nag-ingon si Apostol Pablo nga nag-indigay ka na sa Pilipos kini basahon nato ning sa Pilipos nga nakig-indigay ka nang nagwali nga nakig-indigay mao na siya diri atong mabasa na diri. Ug mao ni gipasabot ni Apostol Pablo nga ang atong pagkinabuhi niining kalibutan na muni atong pagkinabuhi o muni paminawag maayo og unsa ang babasa nato sa kasulatan muni atong mabasa diri sa mabasa nato sa Pilipos 3:12. Mao ni ang atong pagkinabuhi nga kinahanglan mo apil ta sa lumba sa pagtuo aron makadaog ta o maangkon nato ang purong-purong nga walay pagkalaya. Kay sila nga nagwali sama ni nagwali sila. Apil gihapon sila sa lumba ug mao ni si diri sa unang Korinto ta magsugod diri. Kining sa unang Korinto mao ni siya ang atong mabasa. Unang Korinto 9:23. Sila nga magwali sa maayong balita, sila nga mga sinugo sa Dios, gisugo ni Kristo pagsangyo sa maayong balita. Dili sila nag-angkon, wala sila pagpagadbo sa ilang kaugalingon. Sa ilang pagtatrabaho naninguha sila maayo nga makabot mo nila ang kadaugan nga maangkon po ang pagkatinawag o pagkapinili. Mao po ni siya ang mauna kitang tanan. Nga sila nga nagsangyaw, mao gihapon naninguha gihapon. O kita po namati sa may balita, mudawat po tinguhaon po nato ni siya nga makabot po nato ni. O mao ni gisulti sa kasulatan unang Korinto 9:23. So gihimo ko ang tanan tungod sa maayong balita aron makaambit ako sa panalangin ini. Mo ni sulay duha na sayod kamo nga sa lumba ang tanan mudagan. Apan usara kanila ang gantihan. Busa paningkamot kamog dagan aron gantihan kamo. Uni ang kada magdudula nga nagbansay-bansay pagsunod sa higpit nga disiplina. Gihimo niya kini aron makadawat siya purong-purong nga malaos sa atong pagkinabuhi na. Kung unsa ang atong giapilan aning kalibutan nga kanang mga paugnat sa kusog, mo na maghigpit nga disiplina. Ang kada magdudula nga nagbansay-bansay pagsunod nagsunod sa higpit nga disiplina.
Gihimo niya kini aron makadawat siya purong-purong nga malaos kanang kalibutanon ni mawala ra na siya. Mao kini hinungdan nga nagdagan ako paingon gayud sa dag-anan ug sama ako sa boksingero nga dili magpatakag sumbag. Gimanso ko ang akong lawas ug gipanton ko kini aron nga dili ako isilikoy human ako nag-awag sa uban sa pag-apil sa bangga. Muning kaning buti pasabot ni Pablo mo nang nagtawag po siya sa mga tao sama kanato nga kining mensahe nga salmot po ta pag-apil sa bangga sa pagtuo. Kay ang pagtuo mo na ang bililhon kay kilabaw pa na sa bulawan. Sa Pilipos 3:12 dagdagan paingon sa dag-anan wala ako magpasabot nga nakabot ko na kini o nahingpit na ako. Mo ni sila. O kita pod dili pud ta maghunahuna nga kita nahingpit na kanang magpasigarbo sa atong kaugalingon. Ina na murag mauna ang kuan. Nagpadayon ako sa pagsalmot nagpadayon ako sa pagsalmot at sa pagpaningkamot sa pagkabot nini kay ako iya naman ni Kristo Jesus. Muna nga kita nga na Kristo, maningkamot kita nga makadaog ta sa lumba. Hinuon mga igsoon wala gayud ako maghunahuna nga nakabot ko na kini. Nakabot ko na ang akong gitinguha. Ang gihimo ko mao ang pagpaningkamot sa nangagi ug ang pagpaningkamot kutob sa mahimo aron makaabot ako sa dag-anan. Busa nagdagan ako diretso gayud sa dag-anan aron maangkon ko ang ganti sa pagkatinawag sa Dios pinaagi ni Kristo Jesus nga ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Mo ni siya ang gikinahanglan nga moapil kita sa lumba sa pagtuo. Unya ang mga disiplina nato kining kasulatan. Mo ni magatudlo nato sa angayang buhaton o nagadisiplina. Kontrolado ta ani mo nang kung masunod nato ang tanan nga gisulti diri mo ningon dili ang tanan nagtawag kanako Ginoo makasul sa kingharian sa langit kun dili kadto lamang nagtuman sa kaubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Mo na madawat nato ang ganti. Ug dili pud ta maningkamot ana, dili pud ta makadawat sa ganti. Pero unsaon man nato pagbuhat o wala ta masayod. Mo nang ikinahanglan mubasa kita sa kasulatan kay naarad diri ang mga pamaagi aron makabot nato na siya. Kitang tanan mo nay gikinahanglan nga moapil ta. Ang atong kaugalingon kita ang magtinguha, kita ang magbansay sa atong kaugalingon. Sama sa mga boksero ato makita. Dunay ilang mga trainer niya, ikaw ang magbuhat sa gitudlo. Mao po na kita nga sa ato apong pagkinabuhi nga Kristohanon. Kining kasulatan mao ni ang magatraining nato o kita maoy magbuhat. Mao nang tumano nato ang sundo nato ang higpit nga disiplina aron maangko nato ang kadaugan nga giganti sa Dios sa pag-abot nga gitagal nga panahon. Karon kung dili ta maninguha ni unsa may atong mapaabot wala. Mo na nga gikinahanglan nga makat-on ta sa pagsunod aning tanang nasulat. Mo na nga bulahan ang mabasa ug ang mamati basta motuman sa nasulat. Mao na siya ang mga disiplina nga masunod sa tao. Og kanang giingon nga unang Juan 4:1 mga igsoon, ayaw nyo tuuhi ang tanang nagpatuong ang espiritu anaa kanila kung dili usisa. Kung ang espiritu nga anaa kanila iya bagay sa Dios, kadaghan ang dili matuod nga mga propeta nga nanungha sa tanang dapit. Usa na sa mga pamaagi nga magasusi ka para makabot nato ang atong pagkatinawag. Tanan nga gitudlo diri og usa, ipabuhat-buhaton. Kay kung dili ta mo makatuman sa tanang mga lagda, dili kita paabot nga makadawat ta sa mga ganti nga gitagana sa Dios sa mga tao nga iyang mga tinawag o pagkapinili. Mao na ang pagpili sa tao, pagpili sa Dios sa iyang katawhan, mao ni kining maayong balita.
kining mensahe sa ebanghelyo. Mo na nga diri na gid ta mo barog. Kay kung mo barog ta diri, lig-on kaayo og ang pasalig sa Dios nga dili kita matarong. Walay makalingla. Mo na yun, dili gyud makalingla ang yawa nato. Nga dalhon ka sa limbo nga makasunod ka sa ilahang mga gipanulti nga sukwahi sa kamatuoran. Mo na kung dili po ka maninguha ana bis pagbasa o pagkabot pinaagi sa ato ang tinguha sa hugot nga pagtuo, wala gihapon tay mapaabot. Bisan pa og magbasa ka ni unya dili nimo kinasingkasing ang imong pagkabot. Ang mahitabo nimo magsunod-sunod lang gihapon ka sa tao. Labi na mo kung manghuna-huna ang tao nga dunay kahibalo. Mo na mahitabo sa tao. Kay kanang giingon nga ang tao nga naghunahuna ang nasayod sa pagkatinuod wala siya masayod sa angay mahibaluan. Ingon ana na kay kung maghunahuna magunta nga naatay kahibalo, kadto mo imo sira sa salabutan sa tao. Nga na kay kahibalo niya ubasa ka ni, maghunahuna ka nga idugang niyo ni. Dili gina say pwede. Sumala sa ako nabati dunay mga tao nga ako natubang. Nya nagiskot bi aning parti aning kasulatan. Pagkahuman nagpasalamat siya. Niingon siya, salamat kayo kay nadugangan ang akong kahibalo. Mo'y gisulti. Kung kahibalo man gani ang imo gikinahanglan, naa diri kini dili na siya pwede dugangan. Pero tungod lang sa kanang hunahuna sa tao nga sobrang pagsalig sa kaugalingon, mo na masulti nga naa na siya kahibalo niya, idugang na lang ni siya ang kasulatan. Nga di man ni siya pwede dugangan. Dili ra gyud kataman sa nasulat, dili gyud ta makadugang ani. Mo na nga kun inana ang atong pagtuo, dunay tay lig-on nga pagtuo matinud-anon nga kasing-kasing, madawat nato siya. Mupadayag ang Dios nato. Kaysa sumala sa gipadayag sa kasulatan, dili gid nato makabot kung kita lang magtinguha sa atong kaugalingon nga panghunahuna nga kalibutan ng dili nato na siya makabot. Ang pagtuo ang gikinahanglan mao man gani ni nga ang pagtuo bililhon pa kay sa bulawan. Kay kun walay pagtuo, wala gyud dili gid kasabot. Ug mo na makita nimo. Makita na nimo kung makabot na nahingpit ka daghan na ka may baluan diri. Mo na makita na nimo ang kalainan sa mga kalihukan, sa mga kalibutanon o sa mga tao nga espirituhanon. Makita nimo na siya. Kaya ang tinguha sa ang mga tao nga kalibutanon kanunay mang maghunahuna sa mga butang nga iya sa kalibutan. Samtang ang mga espirituhanon maghunahuna pud kanunay sa mga butang nga espirituhanon. Mo na dunay kalainan. Unya ang mga taong espirituhanon bunga sa espiritu mo na makabaton og kalinaw, kalipay, pailog, pagkaminatud-on. Mabato na kalinaw, kalipay sa kinabuhi. Dili pareha aning kalipay nga kalibutanon. Kay sa akong pagkinabuhi, agi magid ko anang kalibutanon nga lingaw-lingaw. Pagka hibalo na ko sa kamatuoran dito no ko kahibalo. Ang kalipay nga kalibutanon temporaryo lang matingala ka. Naa ka sa lipay-lipay pero naatapad nimo ang problema. Mo na inana ko sa una. Na ako sa mga lingaw-lingaw pero ngano nga magpanglingi ko sa akong kilid. Unya, sangpit ko Ginoo ngano man nga naa maglingaw-lingaw ko naa may problema, mo resulta man og problema. Ingon na nga akong Ginoo na unya, mura ko kanang dunay mga gipangita nga mulingi ko nga sa akong namatigdan nga murag yung dunay gipangita ang ako ang konsensya. Mo na ako nakita nga ang kalibutanon temporaryo lang ang kalipay. Lumalabay lang na siya. Pero ang kalipay sa katawhan sa Dios lahi. Malipay makiatubang sa tao nga maayo ang relasyon. Kalipay, kalinaw. Walay unahuna nga kanang
mga binuang dili mo sulod sa una-una ang mga tinunto. Pare ng panglimbong, dili mo sulod sa una-una kanang pagpaminta lahi. Pero sa kalibutanon nga panghunahuna, dili gid ka gusto nga malamangan ka, ang imo ang gusto nga kanunay kang naam maguna. Mao na siya ang kalibutanon. Gisulti ko na kay ingon ana man ang akong gibati sa panahon, sa unang panahon sa batanon pa ko hangtod na hamtong ko kay nakadiscovery ko aning kamatuoran ni taas-taas naman kong edad murag mga 50 na hapit siguro na 50 akong edad sobra 40 to sugod kong basa ni hangtod nga nag 50 ko mo nang nagdagan ang panahon hangtod nga uban sa pagpangayo sa Dios mo tang nakita nako mo na makasabot ko sa mga tao nga akong matubang kung magsulti parte mga espirituhanon nga mga butang. Makasabot ka sama kanimo kung makataon ka na kung naana ang imong pagtuo nga hingpit. Makataon din ka nga sa mga tao nga magasulti nga wala masulat. Makasabot din ka na. Unya mao na ang ato makita aning kalibutan na. Pero makasabot ka lang ana kung kanusan nimo na batunan kung maangko na nimo duna ka na patik nga Espiritu Santo. Mabatunan nimo na tungod sa pagtuo kay magpuyo man ang Dios pinaagi sa iyang espiritu. Mao man ang himo tang templo sa Dios. Mao nang ang makasabot templo sa Dios. Kay kanang pagtawag og templo sa Dios. Daghang kay mo ingon ka tao nga kita templo ta sa Dios. Sa una naghunahuna ko na madungog na ko na bata-bata pa ko o batanon pa ko. Madungog na ko na nga kitang tao templo sa Dios matud nila. Ako po naghunahuna nga templo po ko sa Dios kay tao man ko inana lang tungod kay wala may kasayuran. Pag abot sa panahon nga nagabasa ko dito no kay balo. Dili tanang tao templo sa Dios. Dunay mga tao nga templo sa Dios. Kay gayon diri magkasabot ba ang templo sa Dios o ang templo sa Dios? Mo na dunay kalainan. Ang nahimong templo sa Dios kadtong mga tao nga dunay pagtuo. Gipatikan sa Espiritu Santo, unya nagpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu. Dito na ko nakahibalo. Nasayad ko nga dili tanang tao templo sa Dios. Kaon sa kamo mahimong templo sa Dios. Kanang sa Juan 14:15 nga ang nahigugma kanako nagtuman sa akong sugo. Higugmaon siya sa akong amahan ug akong amahan mo anha ug mupuyo diha kaniya. Mao na siya ang nagtuman. Ang nahigugma kanako nagtuman sa akong sugo. Higugmaon siya sa akong amahan, ako nga akong amahan mo anha ug mupuyo diha kaniya. Mao na siya ang manahimong templo sa Dios. Kadtong kun higugma kamo kanako tuman ang akong mga sugo. Pero kung nagtuman ka og sugo sa tao, mo na nga magausisa ka. So siya imong kaugalingon magsusit ta sa matag usa kanato. Kung tinuod ba nga templo ta sa Dios? Makaangkon ka ba nga templo sa Dios? Mao na nga ang kasulatan. Si Apostol Pedro nagaingon, kinahanglan at andam kamo pagpanubag sa makigsayod kaninyo sa inyong gilauman. Mo na kung moangkon ka na nga Kristohanon, niangkon ka nga templo sa Dios. Pagpangutan-on ka kinahanglan makatubag yung ka na. Mo na itiman-an nato. Ang nahimong templo sa Dios kanang gitawag din sa kasulatan nga nidawat sa ebanghelyo dito gisugdan sa Antioquia og mga Kristohanon. Ug mao na siya ang kamatuoran nga ang tanan nga mo adap o mo dawat aning maayong balita
Kay maura man gihapon ni ang ilang gitudlo atong mga panahon na mas masumpay ta ato nga Kristohanon hangtod sa pag-abot sa panahon nga gitagal. Mao nang mao na si Kristo mo'y ulo niya. Iglesia ang iyang lawas. Katawhan kani mga Kristohanon. Siya mo'y ulo kay magpuyo man pinagi sa iyang espiritu. Mao nang siya mo'y mag-atiman. Siya mo'y mag-guide sa atong hunahuna. Mao nang magpuyo ang Dios sa matag tao, ang espiritu sa Dios magpuyo. Siya may magpalihok dito sa sulod. Ug mao nang ang katawhan sa Dios makatuman gyud. Kay dili man kita mo'y maglihok. Kay sa atong kaugalingong paninguha nga kalibutanon nga atong tawhanon, dili ginato na makabot. Mao na nga nagpuyo ang espiritu sa Dios, mo to siya maghatag og tinguha pagtuman sa iyang kabubuton. Mao na nga atong lawas gamiton sa Dios alang sa matarong nga katuyuan. Mao na gisay-say dita nagitudlo. Mao na ni panahon ang kung gusto ka nga mag-alagad sa Dios, mao ni ang ato ang kini sa Roma 12. Mao ni ang pag-alagad o pagsimba sa Dios nga gitudlo sa kasulatan. Ako sa una nagtuo ko nga kanang pagsimba sama aning ato makita aning kalibutanon. Mosulod po ko dito kay matud pa musimba. Ina ang akong hunahon na kaniadto. Usay ang akong apo mangutanan ako. Nganong wala man kay simba-simba lo? Tungod kay dili na mo'y pagsimba sa katawhan sa Dios. Kaya ang pagsimba sa Dios matagutlo sa imong kinabuhi. Ang pag-alagad sa Dios matagutlo sa imong kinabuhi. Mauna ang tinuod nga pagsimba. Kung mo ni gipasabot sa kasulatan. Ang pag-alagad og pagsimba. Mauna ni siya kung ang tao makabuhat, mauna siya ang katumanan o. Ang pag-alagad sa Dios mo ni paminawa 12 sa Roma 12 kapitulo 1 kapitulo 12 bersikulo 1 ngadto sa 2 ni siya. Paminawa og maayo para makasabot ka og unsa ang pagsimba, unsa ang tinuod nga pagsimba og pag-alagad sa Dios. Busa mga igsuon, tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato. Hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad, balaan og makapahimuot kaniya. Mo na naghangyo. Ang Espiritu Santo mo ni, pulong ni Espiritu Santo ni siya ang naghangyo na to. Makapahimuot kaniya o. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Unsaon man nato pag simba ang Dios, unsaon nato paghalad? Mo ni siya. Sa 2, ayaw ka mo pahiuyon sa pamatasan ni ining panahon na. Ipabago hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinagi sa pagbago sa inyong hunahuna, aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios, unsay maayo hingpit og makapahimuot kaniya. Muna muduol ta sa Dios, ipabago na to ang atong kaugalingon. Mao na baguhon ka na sa Dios, gamiton ka, makasimba ka, dili sa pagsimba nga adlaw nga mo nang matagutlo ang pag-alagad o pagsimba sa Dios. Mao na kung mahimo ka ng espirituhanon, sa matagutlo ang imong hunahuna, ang pulong sa Dios, ang Dios, Ginoong Hesukristo, mao na kanunay naa sa hunahuna sa tao. Mao ni kalainan sa kalibutanon. Kay ang tao nga kalibutanon, maghunahuna lagi kanunay unsay makalipay. Ambisyon ana. Sama sa kung gisulti kaniya ganina nga inana ako anang nasinati sa pagkinabuhi nako nga wala pa ko masayod sa kamatuoran. Ang pagsimba sa Dios dili nagtagal og kuan og adlaw, nag-schedule og adlaw, wala. Tanang oras ang pag-alagad sa Dios mo na
mabuhat nimo, mutugyan nimo niyo mupuyo ang Dios pinaagi sa espiritu, mao na nga kita mamatarong ta ug siya na ang magbuhat sulod, mao nang ang mga tao matingala, kanhi nimong mga kauban matingala. Pag-abot kung matuman nato ni, sama ka nako natabo ni sa kong kinabuhi. Kung mahimo na nimo ni, nga mosimba ka na sa Dios o mualagad sa Dios, makita na ang kalainan o matingala na ng mga tao nga unya mabugal-bugal na sila. Wala naman kay simba-simba niya. Adtuon ka sa ingnon ka na nga nawala. Imanig maayo na ka ng akong gisulti. Kay mao na ang tinuod. Pag masayod ka na sa kamatuoran, nasayod na ka og unsaon pagsimba ang Dios. Ug mao na nga kung asa ka nag-apil, pag dili na ka simba, ingnon na ka nga nawala. Mao na ang isip sa kalibutanon. Adtuon ka. Mo nang balik-balikan ka kay nawala. Kung makat-on ka, nahibalo na ka nga dili na mo'y pagsimba sa Dios. Mo ni gitundo. Gamiton ta sa Dios sa matarong at katuyuan. Matagutlo sa atong kinabuhi, masimba nato ug maalagaran nato ang Dios. Kay gamiton man ta niya, mo nang mahimong matarong ang tao. Muduol ta sa akong kinabuhi mo ni ang kaong nasinati. Kaysa una, tungod kay gubot kay akong kinabuhi, mo nang nakita nako nga hasol ang akong kinabuhi, niyan anak ko'y pamilya. Mo to naghangyo ko sa Dios. Ginoo tagay ko bag-ong dalan sa kinabuhi. Matagutlo sige ko gunahuna Ginoo, gusto ko nga mabago ang akong kinabuhi, tagay kong dalan sa kinabuhi. Tanaw di tukma kayo diri no. Naghangyo. Mahangyon ko nga muni. Mauni ang pag-abot nako ni pagbasa ni kini ang nakita nako. Busa mga igsuon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato. Hangyon ko kamo pagtugyan sa inyong kaugalingon ingon nga buhi. Pagtugyan ngadto sa Dios ingon nga buhing halad balaan ug makapahimuot kaniya. Umo na siya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Kini mao ni matuod nga pagsimba. Ayaw kamo pahiuyon sa pamatasan ining panahon na. Ipabago hinuon sa Dios ang inyong kinabuhi. Pinagi sa pagbago sa inyong hunahuna aron masayran ninyo ang kamumuton sa Dios unsay maayo hingpit o makapahimuot kaniya. Muna kung mabuhat na nimo na mohangyo ka sa Dios nga bag-on kasing-kasing imong kinabuhi. Kung ang imong pagsangpit matinud-anon, dili gyud ka mapakyas. Muna ako nasinyati. Ang kalainan tinon sa karong panahon na nagkinabuhi man ko nga espiritu Kristohanon. Pero makigugoy-hugoy gihapon ko sa kanang mga lingaw-lingaw sa kalibutan. Wala magpasabot nga ako kalibutanon, kundi tungod sa relasyon nako sa ako ang mga kaila. Pero lahi ang akong una-una sa ilamang magtanaw lang ko. Ang ilang mga buhat o ang ilang pagpanulti, lahi. Mo nag-ingon ni Apostol Pablo na pwede ka makibagay, magpuyon. Pero sa mga daotang tao, dili gyud ka pwede mo sagol. Unya ang mga daotang pong tao, dili gyud po naganahan sa imo. Kaya ang ilang gusto ka naman lang kanang kalibutanon nga pag-isip. Gamit ako na parte sa ako ang pamilya, ako maigsuon, mga parente, ako mga anak, mga apo. Nami maglingaw-lingaw mi. Kanang pag-inom, moinom ko gamay. Ngano nga moinom ko gamay? Tungod kay mauna ang gitudlo sa kasulatan. Nga moinom, bisan ang botelya na gayon, moderately, kanang kung diri moinom sa kasagaran na siya. Nag-inom ko na. Malingaw na ko makig-uban, maayong makig-istorya, maghiskot o mga maayong mga butang. Ingon na ang kinabuhi sa mga tao nga espirituhanon. Dili ko manaway, para ng uban nga manaway, ug unsay bisyo, palahubo, ganabog, panamanabako, magsing panaway.
dili na ko na kinayan na lainan ko nga na kinasayad ko nga dili man na husto. Mao ni akong kinabuhi. Ug samtang nagbasa ko sa kasulatan, ang kanang pag-inom wala gina gidili, di gyud kakabasa sa kasulatan nga gidid-an ang tao sa pag-inom. Pero puti daghana nga nagtudlo karon nga ang inom gidili. Gisgutan ko na sa pagkinabuhi nako, wala ko kabasa diri nga gidid-an ang tao pag-inom. Kumplito ang kasulatan. Wala kahikawi sa kalipay. Pero sa panahon nga maglipay-lipay ka uban anang mga tao nga kumuinom ka, dili ikaw ang magbuot ana sa imong kaugalingon, dili. Nga hunahunaon mo dili na ginahunahuna. Nagbuhat ka dili ikaw ang nagbuhat ana nga kanang makita nga lahi dito sa ilaha. Mao na kalainan sa mga tao nga espirituhanon ngadto sa mga kalibutanon. Mao nang uban moingon nga mao ni mo na. Pero dili po sila kapasipan ako kay dili man po ko normal lang. Mao na nga kanang dunay mga tawo nga akong natubang. Nga gibarugan gyud nila. Gibarugan gyud niya nga gidili gyud ang inom. Na daghang nagbasa diri Isaias na gipangbasa niya basa. Pagka magbasa ako ra pong sunod. Pero dunay mga parte sa kasulatan nga wala nila gihatagag importansya. Wala kay mabasa diri nga gidid-an ang tao sa inom. Dunay usa po na itubang nako nga bata-bata pa to, naghiskot miya ng inom nga niingon gitubag din sa kuha nga kay nagistorya mi niadto. Niingon nga gidili gyud ng inom sa Biblia, sa kasulatan. Di sa istorya ako gyud ko nga mabasa gid na do nga gidili sa kasulatan. Gidili gyud na. Asa man nabasa mo tong gibasa niya. Mabasa, ayaw ka mo paghubog-hubog kay makadaot ka na sa iyong lawas. Nitanaw ko niya. Ikubalik ka daw og basa, ayaw ka mo paghubog-hubog kay makadaot ka na sa iyong lawas. Muna ay paghubog-hubog kay makadaot sa lawas. Kaya mga palahubog, dili man na malangit, pero man na siya. Pero giingon ba nga, gisulti ba nga ayaw pag-inom, gidid-an ba yan? Dili. Unsay gihimo nga unang milagro ni Kristo. Moto gihimo niya bino ang milagro gihimo niya ang tubig ug bino. Kana usa na sa pagpakita kung unsa ang Dios kamaayo sa tao. Unya dunay mga katarungan argumento. Mutubag. Dili man to bino nga kanang pareha na to bino, Dios man to. Di akong gibasa balik ko. Ikaw na kuno basa balikan kuno Dios man na. Sa kasag sa naghimo ni Kristo ang tubig ug bino. Wa man mayon nga gihimo Dios. Ingon ana lang ang mga tao. Basta malinglag gani kag tao. Unya imo ginang barugan mo na biktima ka sa limbong. Iman-an gina atong maayo. Nya, ina ko nga mabasa gyud. Pero gipangbalik na kog basa. Dili gina siya mabasa. Mo nang ipangitaan ako sila kung kinsa man gani sa inyo mga kauban diha nga makabasa sa kasulatan nga ang tao gidid-an og inom. Basig na naagyan ako na unya, nalimot lang ko. Pero sumala sa gibasa, wala gid mag-inom nga gidili gid ang inom. Pero doon ay gisulti. Mag-unsa man ang kinabuhi kung wala bino. Gibuhat ang bino aron ang tao malipay. Mo na gitudloan, susto nga pamaagi pagtudlo. Mo na nga kinahanglan ang tao makaton jud kani. Mo na kung maespirituhanon ang tao,
Mahimo nga dili ka mo inom. Mahimo nga mo inom ka, pero kanang naatanan, dili ikaw mo magdala sa imong kaugalingon, kundi ang Dios. Ang Dios na mauni kung mapabag-o nimo ang kinabuhi. Kung mualagad ka sa Dios o musimba ka, mao na diha, dili kay kanang muadtog building nga simba, dili na siya mao ang gisulti sa kasulatan. Kaya ang mga Kristiyano wala man magbuhat ana. Magtigom lang sila. Sa dili na sa mga buhat, nagtigom sa mga balay sa mga magtotoo. Kung wala na sila building nga kanang sama na ito makita nga magsimba kuno mao nang mga adlaw nga gina schedule nga mga adlaw. Dili na nimo makita sa mga Kristiyano. Muna kung makigsulti ko ana mga bahina, dunay mga argumento gihapon nga moingon. Wala pa sila simbahan kaya wa pa man sila makabuhat. Inana lang gihapon. Kanang hunahuna nga mulapas ka na sa kasulatan. Ingon ana ang mga tao. Taas kayo ang mga panglantaw. Pero dili na magamit atubangan sa Dios kay ang gisulti. Bulahan ang muilang nga kabos sa mga butang nga espirituhanon. Kay maangkon nila ang paghari sa Dios. Mubasa lang ka ani tanan, tuhuan na nimo. Ang ipabuhat, buhaton, ang ipalikayan, likayan. Maura na siya ang angay mabuhat sa tao. Wala na ilain, dili ta makadugang nga kanang bunga na sa atong hunahuna. Kanang giingon ni Kristo. Oo kun oo, dili kun dili. Kay kung duna pa'y mulabaw na, kana iya na sayawa. Sama ka nako. Kung maghisgot o mga butang nga espirituhanon, unya ang akong katubang nagsulti nga wala masulat, dili gid ko pwede nga oo. Dili gina siya. Kay kung muuo ka sa ilahang mga gisulti nga wala masulat, muna. Kay kung naapay mo labaw na iya na sayawa, magpasabot nga dapig ka to. Mo na may tabo. Pero minumduman lang nato nga ang kasulatan, dili gini siya masayo. Kung mao ni magatudlo na to, mao ni makahatag ka natong paglaom. Muna sama sa kong gikaingon. Kung ikaw nagaangkon ka nga Kristohanon, kinahanglan makatubag ka. Sumala sa gisulti ni Apostol Pedro nga, kinahanglan andam kamo pagtubag sa inyong gilauman. Pareha na gitawag nga born again, kaya ang mga tao nga mahimong Kristohanon, Espirituhanon mo na maborn again man, makapatao pag-usap. Pangutanon ka sa unsa magpaagi nganong naborn again mo ka. Kinahanglan andam ka pagpanubag ana. Kaya para makita nga nakat-on juga. Kay mo ingon lang ka born again ko kay tungod mo na ako naipon. Pakyas ka. Kinahanglan na born again ka. Makatudlo ka sa kasulatan asa na siya, asa ka gihimong born again sa Dios. Dili anang mga tao nga apil kag pundok dito na born again ka. Naata na diri mo nga gikinahanglan nato basa sa kasulatan. Mo ni akong ginadala kini mensahe. Sama sa mga apostol sa una mao gihapon nilang isangyo. Ug mao ni nagpadayon hangtod karon sa atong panahon na sila gihapon ang nagatudlo kanato. Kani tanan. Dili pundok ang ilang gisangyo. Ang ebanghelyo ug mao na nga ang nagtuo sa atong unang panahon dito sa Antioquia, mao nang dito gisugdan og pagtawag, gitawag og Kristohanon nga nidawat sagol na mga Hintil o mga Hudyo to nagsagol nga nidawat sa maayong balita nituo sila. Mao tong gitawag og unang higayon dito sa mga Tesalonica o Kristohanon. Mao na nga ang tanan nga mudawat ani mao gihapon Kristohanon. Mao na nga nganong Kristohanon ang inyong makita diri sa naa diha sa kuang tungod. Kay mao na tinuod. Mao ni mo garantiya nga ikaw Kristohanon ka, sa unsang Kristohanon ka. Kinahanglan makatubag ka na. Kay dili mahimo nga mag-angkon kang Kristohanon unya wa ka masayon.
Mao na nga mga tao, kung magtinguha ka, mao na tinguhaon na to pagkaabot na to. Lumasayra na to na siya. Masayod ka sa kamatuoran o maghatag ka na to og kagawasan. Dili lang sa pagsuon-suon nga maminaw, suon-suon, nagikan sa tao. Wala tayong mapaabot ana. Mao na mag-usisa ta kay inig pangutana, Kristohanon ka, nganong na Kristohanon ka man? Sa unsa paagi? Mao na, ang kasulatan mao ni imong abron ipakita nganong na Kristohanon ka. O nganong na born again ka. Kana siguro nga makatubag ka na. Kay kung dili ka katubag, mao na nag-angkon-angkon lang ang tao ana. Dili ta pwede mo angkon sa mga butang nga wala na to mahupti. Pareha nang pagka-espirituhanon. Kano sa espirituhanon ang tao? Ug dawaton na to ang maayong balita mo na patikan sa Dios. Pinaagi sa Espiritu Santo timaan nga kita iya na. Mao nang andam yo katubag yo ka. Dili sa pag-angkon-angkon lang unya kani mga tao mag-angkon-angkon lang musuko ra ba na diretso. Dali ra na sila masuko. Kaya ang pagpangutana nimo hunahuna giinsultuhan pero mo nay tinuod. Mo na kung sa atong pagkinabuhi aning kalibutan na unya nagtuo ta nga nagasimba ta, naghupot ta aning kasulatan, nagtuo na ta nga nakat-on na ta. Dili ka makahukom sa imong kaugalingon kung dili ang Dios mo'y nagtan-aw nimo. Mo na hinungdan nga nganong nga walay makalimod unsa kadako sa tinago sa atong relihiyon. Una natago ang tanan nga mga katawhan sa Dios. Mga Kristohanon natago sa katilingban. Nagtuo ta nga nag-apil ta punog gitawag kag Kristohanon mao na Kristohanon na ta. Natago ang mga Kristohanon sa mga mata sa tao. Ang Dios nga nasayod og kinsa iyang katawhan tungod kay giusisa niya ang kasing-kasing sa tao. Kung mao nang nakita niya nga dunay pagtuo mao nagipatikan sa Espiritu Santo timaan nga kita iya na. Mo nga pareha nang madungog nga magwali. Musulti nga mo na nagpatikan ta gipatikan. Pero kinahanglan masubay ginato na susto. Mo na nga nganong nagiingon sa kasulatan nga bulahan ang mubasa o ang mamati basta mutuman sa naisulat. Kung matuman na sa tao, makita sa Dios ang imong tinguha, mo na madawat nimo ang tanan nga gasa. Kamatuoran, madawat nimo ang tanang saad sa Dios. Mo na mahimo na ka makasulti. Kay ang mga katawhan sa Dios, ang mga propeta wala ni sila mag-eskwela o kalibutanon. Mga apostolis wala ni sila mag-eskwela o kalibutanon. Nga kahibaloan lang gitawag og propesyon. Sila nagasulti minanduan sa Espiritu Santo. Gigasan nila ngadto sa Dios. Tanan kanang mga propeta. Mao po nga gituluan pud ang katawhan karon nga pinaagi sa pagtuo. Mo nang tagaan po ka sa Dios sa iyang gasa nga maong Espiritu Santo. Ug mo nagipasidnan ug ayaw niyo pasuba ang Espiritu Santo sa Dios nga anaa kaninyo kay mao ka ang pati kanyo alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Mao na ang tinuod nga Kristohanon. Mo na makinahanglan og mo angkon kang Kristohanon, matubag nimo ang tanan, maabri nimo kasulatan, papaminaw nimo ang mga tao nga mangutanan nimo nganong na Kristohanon ka. Ingon na ana. Kung naon sa tao lisod pero dili man ikaw ang magbuhat. Ang Dios mo magliho kung ikaw dunay pagtuo. Mao na siya ang kamatuoran nga angayan natong masayran. Sado no? O dili lang ko kutob ako manghinaot
nga sa atong pagkinabuhi aning kalibutan na gikahinangop ninyo ni kaning mga parte sa kasulatan nga akong gipangbasa o bisan kanang akong gipanulti naa na sa kasulatan. Kay kanang akong pagpanulti usa na sa mga pagtestimony sa nahitabo sa akong kinabuhi. Una kining pagsimba, pagtugyan, ipabago. Una nakatestimony ko ni kanang akong gipanulti na sinati na ko na siya. Basta matinud-anon ka, mao na siyang kamatuoran. Kung ako manghinaot nga ipatik ni sa Dios sa matag usa kanato, aron mao kini ang magagabay kanato sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Kay gawas ani wala nay lain. Hinumduman nato sa kasulatan walay makasaysay ani. Walay makadugang ani. Walay libro nga ikadugang ani aron mo saksi ani. Kay si Kristo nagsulti, wala ko magsaksi, wala ko makinahanglan og saksi sa tao. Gisulti ko lang na aron mga luwas kamo. Kay kung musaksi ka, doon na kay mga libro nga pasaksihon nimo. Wa makinahanglan si Kristo ana. Kung mugamit ka na nga maong saksi, wa kay paglaom. Kay gisulti man ni Kristo. Wa ko makinahanglan og saksi sa tao. Gisulti ko kini aron mga luwas kamo. Mo na si ang tinuod. Ug ako manghinaot nga ang Dios kanunay maghari sa matag usa kanato aron mabatunan nato ang kalinaw sa kinabuhi. Magsangkap sa tanan natong gikinahanglan ug maghatag unta kanunay og maayong panglawas. Ug sama sa gihapon, mangutana ta sa atong kaugalingon, buot ba ko nga mabulahan? Buot ba ka nga mabulahan? Basa aning kasulatan ug dawata ang itudlo nimo para ta mabulahan. Ug diri lang kukutob ni higala Florentino sa tira nga niya sa tagom, manamilit kanyo may gabi ka natong tanan. Ug hantud na pud sunod gabi mabati na sad ko ninyo.